Good day, people! Good day, welcome sa akong channel, BITOKBITOK University, o simple... Okay, take to. Good day, people! Welcome sa BITOKBITOK University! Aniya ang 5 ka mga kinaiya sa Pinoy nga akong kalagutan! Una, kanang ikaw na bahala, boss. Oh, kumusta man? Humana? Yes sir, humana sir. Mayo. Pila man to tanan, pila kong mabayran tanan. Ulaw sa tag-presyo sir. Ikaw na ibahala sir, ikaw na ibahala sir. Sige na, isulti ko, pila man. Ulaw ko sir, ikaw na ilagi bahala sir, ikaw na ibahala sir. Sige. Oh, na 150 oh. Salamat kayo ha. Grabe, kuripot. Dato naman na sila. Kahagor kaya to. Grabe, naglisod-lisod ko, nagkamang-kamang pa ko ato, tapos grabe mong papangita sa pisa. Grabe, kuripot yung tawana. Kuripot. Bantay lang sa sunod. Di na maka-outro ba? Bantay lang gina. Oh, see? Kipangutana na galing kong pila. Ikaw na'y bahala, boss. Takarong gipagbayad sa imo, mayon din ka nga, kuripot ginisyaw. Ano ba iya? Number 2, loto. Matag contest, loto. And the winner is number 2. Number 2. Klaro. Loto kayo, klaro kayo. Jesus, ano mo daw mo number? Loto. May klaro. Daan ko pa sa sugod pa lang. Katong judge. Feeling na ko, iya mong gutong kuan. Ig-agaw mong guto sa iyang tita. Wala, loto. Klaro kayo yun. Loto kayo. As mo daog to, wala. Wani, way klaro. Nata mo apil sunod, way klaro. Tanan na lang contest. Tanan di maginato madawat. Kumapil dita. Tanan na lang. Beauty contest. Mga Battle of the Bands. Miss Gay. Basta mapildi galing, loto. Kung loto na, unsay pala na nga recipe. Kung pilde. Ha? Number 3. Di gyud ta mataguan og sekreto. In short, chismoso. Pre, nakoy isulti siya mo, pre ba? Ayaw ba pagsaba, pre, ha? Oh, sure, pre. May problema, pre. Siya din na yung sekreto, pre. Gabi, pre ba? Namayot ni, pre. Ay, ba pagsaba, pre, ha? Ay, may problema, pre. Hindi ko magsaba. Promise. Brad, nakoy isulti siya mo, Brad ba? Ayaw pagsaba, Brad, ha? Sekreto na ba ni Brad? Sama na, pre. Sila luloy ba? Namayot daw sila gabi, pre. Grabe kayo. Ha? Namayot sila? Pag-sure niya. Shhh. Ay, pagsaba, pre. Sekreto na nato ni. Grabe. See? Kingnan na nga ato-ato na ni, pre. Tapos gipasa na po sa lain, ato-ato na ni, pre. Sunod gipasa, ato. 5 na dahil mo nga nag-iingnan nga ato. Waka kabalutibok barangay na dahil nag-ingo nga ato-ato na ni, pre. Kana bitaw mga tao nga abi nimo nga siya ang naka-experience, pero wala di ay. Naday bag-o daw nga resort sa Talakag, pre. Nindot daw kay Tuan, pre. Oo. Nindot kay, pre. Nindot kayo. Gwapo kay ang lugar, bugnaw. Tapos, daprin na sa dalan, pre. Tapos, romantic kayo ang lugar. Tapos, barato pag ang entrance, pre. Tapos, lingaw kayo. Daghang kayo matuan dito. Picture. Lingaw kayo. Romantic lagi kayo, pre. Nindot yung lugar na yun. Mo ba, pre? Nakaadto na day ka, pre? Wala pa ako kanto, pre. Ako manghod mo yung nakadto. Giingnan ko niya. Nindot lalo kayo. My God! Kung maka-istorya binimog siya naka-experience. Pag-anto iya man ay manghod, di man day siya. Kung dili ikaw naka-experience, pagilom.
Og ang number 5 nakalagutan nato nga kinaiya sa Pinoy kanang ayha rata mosulti sa katao nga buutan kung patay na siya. Lagot yung ka ng luloy, pre. Bugiro gayo. Kalagot gayo ba? Hilas kayo. Sigpasikat. Oy, pre, pagana, pre. Kabalo ba ka nga namatay siya ito naging semana? Nadisgrasya? Oh, namatay na day? Luya, no? Butan ba ito nga tao, bay? Butan tong tawa na ba? Diyan kay ito nga tao na wag ito'y kurat ba? See? Buutan na dayon! Kay patay naman! Kabalo na ko. Hadlo ka no, basing multon ka no. Ha? There you go! Moto ang para nako. Lima nga makalagot. Basta 5 nga makalagot na mga kinaiya sa Pinoy. Kung feeling ninyo nga namoy kailangan na itag ani nga video. Okay? Bye!